Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Estojim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyo Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios o maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Lunes, pitsa 19, niining bulan sa Abril. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Estojim Bation. Makiguban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madung ako kadalas 3:30 sa buntag, Lunes hantod sa Sabado. O kadalas 4:30 sa buntag kada adlaw Domingo sa DXUM 819 Davao. Madung ako kadalas 3 sa buntag Lunes hantod sa Domingo o adunay replay kadalas 3:30 sa buntag sa DYAG Haperidyo Sagay. Madung ako kadalas 4:30 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kadalas 4 sa buntag Lunes hantod sa Domingo sa DYCM Cebu o DYCM FM Bugo. Madung ako kadalas 4:15 sa buntag Lunes hantod sa Domingo. O ingon man sa tong YouTube channel nga Prince Lark, madungog usab ang ato mga wali kada adlaw sa bisan unsang oras. O karon ato sa kita sa kung awit nga din giuluhan, pasalamatan kakanunay. Pagkatamis sa gugma mo, Diyos, sa mga katuwigan ng labay, ikaw nagluwas ka na ko, huwag nagpakabana kanunay, wala mo ako pasabi, taliwala sa dagko nga mga problema. Pagkanindot palandungon mo, Diyos, sa mga panahon ng labay, ikaw mitabang ka na ko. Huwag nagpanalangin kanunay, wala mo kami gisalikway, taliwala sa lawo sa kalisdanan. Pasalamatan ka, O Diyos, sa kanunay mo pag-atiman. Di ko mabayran ang gugma mo kayo, kay sukad ka niadto, wakay pagkabago.
pagkatamis sa gugma mo, Diyos, sa mga katuwigan ng labay. Ikaw nagluwas ka na mo, ug nagpakabana kanunay. Wala mo kami pasagdi, taliwala sa dagko nga mga problema. Pasalamatan ka, O Diyos, sa kanunay mo pag-atiman. Di ko mabayran ang gugma mo kayo, kay sukad ka niya to. Wa kay pagkabago. Pasalamatan ka, O Diyos, sa kanunay mo pag-atiman. Di ko mabayran ang gugma mo kayo, kay sukad ka niya to. Wa kay pagkabago, kay sukad ka niya to. Wa kay pagkabago, kay sukad ka niya to. Wa kay pagkabago. Pasalamatan ka kanunay. Nindot kaayo ang mensahe sa Maong Awit. Ug karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon ug sa inyong igdulong ug ala na usab nining ato mensahe. Kun balanong pulong nining takna nga tumabasa sa basahon sa Mateo kapitulo 19, bersikulo 10 hantod na sa bersikulo 12, giingon din ni ang iya matinun-an miingon kaniya, kun mao kini ang mahitabo tali sa bana ug asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Sosmitubag, kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan, kun dili alang lamang ni atong giyatagan sa Dios niini, kay may nagkaanlaing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo kay nataw nga kapunang daan, ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao, ug ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawatan nining akong gitudlo. Mao kini ang atong mensahe kun balanong pulong nining takna, ug kini sumpay kagahapon ug kini giuluhan nagtudlo si Jesus may tungod sa pakigbulag. Magampo ta ug manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. O langit no namong amahan, Dios nga balaan, ani ana usab kami nining takna sa sayo nga kabuntagon. Amo na usab kang gipasidunggan ug among gipasalamatan nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamon tanan. O Dios, ani ana usab kami karon migahin ug panahon sa pagtuon ug pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakutlo dinhi sa basahon sa Mateo. O Dios, ablihin na usab ang amo makasingkasing karon andama kini nga mahimong kapugsan sa imong pulong arungas kanunay kaming tanan, padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton ug nga kaming tanan makabaton sa kadasig ug kalipay diha sa imong pagpadayon sa pag-alagad kanimo. Ug akong giampo, Dios, nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatauhan nga malipayon ug kinasingkasing nga misuporta nining buluhatuna sa salapianon nga bahin. Panalangin ni usab o Dios sa makatauhan nga kanunay nagatabang sa ilang mapag-ampo nganhi kanako og alang niining buluhatuna. Panalangini ang masibianan sa radyo nga akong giwalihan kada adlaw uban sa ilang teknisyan. Panalangini usab ang among YouTube channel ug ang among website. Panalangini ang tanang Kristohanon sa tibuok kalibutan ilabi na sa tanan nimo mga alagad nga nagwali si mong pulong sa bisan diin nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa mumasala sa pulong sa naunag sa buhat.
Amahan dalaygon ka sa walay katapusan, salamat sa imong pagkamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, ang tanan magingon. Amen. Ang atong mensahe karong makaigsuonan kini sumpay kagapon o kini giuluhan nagtudlo si Jesus may tungod sa pakigbulag. Mangigsuon ato na sayran nga dili gusto ang Dios nga dunay panagbulag diha sa kaminyuon. Kini nagapasabot nga ang asawag ba na kinanglan nga mag-inunungay hangtod sa pagkatigulang. Og ang kamatayon regyod mo'y makabulag mangigsuon sa kaminyuon. Matod pa sa Roma Kapitulo 7, versikulo 2 ug 3, pananglitan ang babaeng minyo ubos sa gahom sa iyang bana sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana, apan ini kamatay sa iyang bana, nahiling kawas na siya gikan sa maong balaod. Busa kon makigpuyo siya laing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siya mananapaw. Apan ini kamatay sa iyang bana, gawas no na siya, og dili tawgon nga mananapaw, kon magminyo siya laing lalaki. Niining among bersikulo mga isoon sa Roma Kapitulo 7, versikulo 2 ug 3. Klaro kaayo nga ang kamatayon ragyod mo'y makabulag sa kaminyoon. Nga kon ang bana o ka ang asawa mamatay, o sa paka pwede nga maminyog usab kung mabiyudo na o ka mabiyuda. Pero kung buhi pa ang asawa o ka buhi pa ang bana, kinanglan nga di gyud maminyog lain. Kay kon buhaton ka na, matawag ta ni ana nga nakapanapaw. Og nasayod kita mga isoon nga kon ang tao makasala at tubangan sa Dios siya silutan gayod. Og dili ta gusto sa silot kun dili gusto ta nga kita kaluyan og tabangan kanunay sa atong Ginoong Dios. Nanita nining atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo Kapitulo 19, versikulo 10 hangtod na sa versikulo 12. Matod pa ang iya matinun-an mingon kaniya, kon mao kini ang mahitabo tali sa bana og asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Dinhi mga igsoon sa versikulo 10 gisgutan nga matinun-an sa Ginoo, miingon sa Ginoo nga kung maumang galing nga dunay panagbulag nga mahitabo diha sa asawa og bana, mas maayo pa nga di na lang magminyo. Og sakto kini nga mong pagkasulti mga igsoon nga kung magbulag ra di ay ang asawag bana, may pa di na lang magminyo. Kay kung musulod ang tao sa kaminyoon dayon di siya ka maumubarog sa iyang gipanumpaan, nan matawag siya ni ana nga bakakon atubangan sa Dios og bakakon atubangan sa iyang kapika sa kinabuhi. Mao na nga matod pa sa matinun-an, kun ingon niini manggaling ang mahitabo nga ang asawag bana di ra daepod magkasinabtanay, magbulag ra daepod, may padi na lang magminyo. Padayon ta sa bersikulo 11 matod pa si Jesus mitubag kining maong pagtulun-an dili alang sa tanan kun dili alang lamang ni atong giyatagan sa Dios niini. Dinhi mga isoon sa bersikulo 11 giskutan ni Ginoong Hesukristo nga kining pagtulun-an may tungod sa dili magminyo. Dili ni siya para sa tanan, kun dili alang lamang kini ni ato mga tao nga pagbuot sa Dios nga dili gyud sila magminyo. Og duna gyud mga tao mga isoon nga wa gyud sila magminyo hangtod nga sila natigulang na lang kaayo. Ngani ni ato mga panahon nga magbiyahe-biyahe pa ko diha sa inyo nagkanlain nga mga dapit, doon nagi ko'y mga tao nga nailhan nga natigulang na lang nga wa gyud nagminyo. Og ang ilang rason nga nun di sila magminyo, ingon ni ini ra gihapon nga maong rason o hinungdan. Kay matod pa nila, daghan man laging gaminyo, unya gabulag raman, may padi na lang magminyo. Og daghan pang rason mga ison nga nung ang tao dili magminyo. Ang uban wala nagminyo ton kay wala sila gikasinabot nga ilang pakigminyoan. Ang uban usab wala magminyo kay gusto ra sila nga mag-inosara sa kinabuhi bisan pa kon kaniadto doon na sila nakaplagan nga ilang nahimong hinigugma. Doon na usay mga tao mga igsoon nga wala magminyo tungod kay gikapon na silang daan sa ilang lawas. Ang uban usab wala magminyo kay sila gikapon man sa mga doktor. Og mao kini mga igsoon ang gisgutan sa atong Ginoong Hesukristo dinhi sa bersikulo 12. Kay matod pa kay may nagkaanlaing mga katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayod makahimo pagminyo kay nataw nga kapunang daan. Ang uban dili makaminyo kay gikapnan man sila sa mga tao. Og ang uban dili makaminyo tungod sa gingharian sa langit. Siya nga makahimo padawata ni ining akong gitudlo. Mga igsoon daghan gayod ang hinungdan o katarungan nganong nga dunay mga tao nga wala gyud magminyo. Og ang uban nga rason nganong duna gyud wala nagminyo tungod sa gingharian sa Dios. Sa ato pa duna gyud mga tao ba nga ilang gihalad ang ilang kinabuhi
para sa pagministeryo o pagpamuhat diha sa gingharian. Kay kung mamuhat ko ka diha sa bulaton sa Ginoo dayon maminyo ka, madubli ang imong obligasyon. Kay kinanglan man nga doon na kay panahon sa imong asawa o sa imong mga anak, mao ka na ngang uban nga nangalagad sa Dios, wala gyud sila magminyo. Pero ang usa ka tawo nga buot mag-alagad sa Ginoo, dayon di siya makapugong sa iyang kaugalingon o niya matintal siya sa mga babay, mas maayo nga magminyo na lang siya para iya malikayan ang sala sa pagpakikilawas. Kay kun ang tawo gud mga igsoon makahimog mga sala, bisan pag naana ka sa Ginoo, manubag ka ni ana ngadto sa Dios. Ug ato hinumduman mga igsoon nga ang langit alang lamang kini sa mga katawhan nga dunay limpyo nga kasing-kasing. Mao na nga diha sa tong pagpangalagad sa Dios kinanglan nga dili gyud nato hugaw-hugawan o dili nato buling-bulingan ang atong kasing-kasing atubangan sa Dios. Mao kana nga kun dunay mga lama, dunay mga hugaw sa tuma kasing-kasing, ang tanan ato yung hinulsulan atong pangayuan og pasaylo dayon dili nato tuyo-tuyoan ang nagkinlain nga matang sa sala. Og diha sa kaminyoon mga igsoon kay sala man kining pagpanapaw o kana mangita kaglain, bisag minyo na ka mangita pa kaglain, sala man kana siya, mao kana nga likayan kana nga maong matang sa sala aron nga dili ta mahimong hugaw o bulingon atubangan sa Dios. Matod pa sa gipadayag 21:8, apan ang matalawan, ang mga mabudhion, ang mga malauayon, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkiro, ang mga nagsimbag mga Diyos-Diyos, ug ang tanang bakakon, mahiagom gayod sa linaw nga kalayo ug asopri nga mao ang ikaduhang kamatayon. Dinhi mga igsoon gisgutan nga kadto mga tao nga dunay mga sala at tubangan sa Dios, inigabot sa adlaw sa paghukom sa Ginoo, sila pahamtangan gyud sa silot nga mao ang ikaduhang kamatayon. Mao kana nga sa atong pagpangalagad sa Dios mga igsoon, kinahanglan nga dunay gigitawag pag-amping sa atong kinabuhi nga atong likayan ang mga dili maayo, ug aron nga kita masayod sa tanan nga kabubuton sa Dios mga igsoon, sa atong makinabuhi nagkinanglan kita giya, nagkinanglan kita sa Biblia nga maoy mugiya sa atong kinabuhi aron nga tungod niini ang atong kinabuhi makalikay sa bisan unsang matang sa mga kasalanan. Ug mas maayo nga kun mobasa tag Biblia, maminaw pud tag mga wali nga iya sa Dios. Maminaw ta sa mga alagad sa Dios nga nagpaambit sa iyang pulong aron nga tungod niini maabli ang atong salabutan ug atong matugkad ang mga lalom nga mga kahulugan sa Biblia aron nga tungod niini kita makalikay gayod sa bisan unsang matang sa sala nga niya naghitak sa naong sayuta. Nabalik ta mga igsoon sa atong gibasa sa Mateo Kapitulo 19, Versikulo 12. Matod pa si Ginoo siya nga makahimo padawata siya nining pagtulunan nga akong gitudlo. Kini mga igsoon nagapasabot nga niadto makahimo nga di na lang magminyo tungod sa gingharian sa Dios, mas maayo nga iya nining buhaton nga di na lang siya magminyo tungod sa Ginoo. Pero kung dili niya kaya, mas maayo nga siya magminyo kaysa siya matintal sa makailibgon sa unod. O nining giingon si Ginoo nga padawata siya nining pagtulunan nga iyang gitudlo. Angay kini nga atong i-apply sa atong tag-sa-tag sa kakinabuhi nga kun unsa ang mapagtulunan nga gitudlo sa Ginoo kanato, kinanglan nga kining tanan atong dawaton. Dili kay pili-pilion ra ang atong dawaton, kundi atong dawaton ang tanan nga gitudlo sa Ginoo. Kay kini para man sa atong kaayuhan, kini makatabang kanato aron nga kita dili gayud makabuhat og mga sala, kundi aron nga kita kanunay gyud makabuhat sa kabubuton sa Dios. Ug ato hinumduman mga igsoon nga gikahimutan gyud sa Dios kadto makatawhan nga magbinuotan sa iyang atubangan. Matod pa sa Salmo Kapitulo 11, Versikulo 7, matarong ang Ginoo, malipay siya sa mga buhat nga matarong, ug ang nagbuhat niini magpabilin diha sa iyang presensya. Dinhi mga igsoon gisaysay nga ang atong Ginoon Dios malipay gayod ni ato mga tawo nga magbuhat sa matarong. Unya kun magbuhat ta sa matarong mga igsoon, dili ta mo supak siyang kabubuton, magpabilin kita diha sa presensya sa Ginoo, o ang iyang espiritu kanunay gyud manglihok sa atong kinabuhi. Muna nga kung moampo ta, dunay tubag, dunay resulta. Ang atong problema masulbad, ang atong panginanglan matagbo,
ang sakit maayo tungod na kay ang presensya sa Ginoo magpabilin man sa makatauhan nga magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Ngani giskutan sa Ginoo mga igsoon nga malipay ang Ginoo nga maminaw sa atong pag-ampo basta kay matarong ta o basta nagsunod ta sa iyang kabubuton. Mao kanay giskutan mga igsoon dinhi sa basahon sa panultihon kapitulo 15 bersikulo 8. Matod pa malipay ang Ginoo kung mag-ampo ang mga matarong apan gidumta niya ang mga halad sa mga dautan. Niini nga mong bersikulo mga igsoon giskutan sa Ginoo nga basta buutan ka, matarong ka, nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo, malipay gyud ang Dios sa imong kinabuhi o kung muampo ka, doon nagi resulta. Pero kung badlungon ang maong tao, nan kung maghalad siya, dili dawaton sa Dios ang iyang halad, dumtan sa Dios ang maong paghalad o walay resulta ang maong paghalad. Mao ka na mga igsoon nga mas maayo gayod nga sa kinabuhing Kristohanon, ato gyung i-apply ang pagkamasinugtanon sa pulong sa Ginoo o ato gyung likayan kanunay ang mga kasalanan. Panahon na usab nga kung magahimo sa pag-ampo, akong gyengyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Ni atong dunay balatian, ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema, isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan ang damana. Kay maghimo na usab ako sa pag-ampo, uban sa awit nga naguluhan, sa Dios tayong hikap mo Ginoo og sinatia. Si Ginoong Hesukristo ang atong mananambal, kay walay dili mahimo sa Dios. Siya mo ayos mabalatian, musulbad sa mga problema, magtagbo sa tanang panginanglan ug magatubag ni ini nga maong pag-ampo. Sa Diyotang Hikapugin Amahan na mo nga langit nun Diyos nga balaan mapasalamaton kami sa mga pulong nga mo natunan karon og napamalandungan. Salamat o Diyos nga imong gigiyahan ang among kinabuhi kay dili ka man gusto nga kami silutan kung dili gusto ka nga kami imong gantihan o nga kaming tanan makapanunod gayod sa imong gingharian. Ginoo pasayloa kami sa tanan amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing o gimo akining putli o hinlo sa imo atubangan. O panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan o sulbarang amo mga problema. Tagbuo sa amo mga panginanglan o bubui kami sa imo mga panalangin labi na sa makatauhan nga malipayon o kinasingkasing nga nagatod sila ikapulog mga halad o gampingi o Diyos ang ilang makinabuhi o ban silang tibok pamilya. Panalangin ni ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o guban panginadlaan lang mapangita o mapagpanarbaho. O ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nagkinanglag milagro sa ilang kinabuhi nga nag-anto sa sakit sa kanser, guiter, ulcer, high blood leukemia, sakit sa mata, sakit sa kasing-kasing, sakit sa atay, sakit sa baga, tumor sa utok, arthritis, ubo, sipon, hilanat, mga grabe ginagmay masakit, ayuha o Diyos, gikan sa ulo, hantod sa lapalapa sa tiil, o pinagis gamhanan nga ngalan ni Ginoso Kristo, akong giabog o ginginlan, ama datang espiritu masakit o mabalatian, gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoso Kristo. O Diyos, milagruhi ang kadausa maluoy ka. O bag-uha sa impit ay mo makatauhan o himuang ang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo o hatagi kalinaw ang maong panimalay. Iyataw sa bang kalinaw ni naamong nasod nga Pilipinas. Sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan, labi na sa nasod si Israel. Ipalayo kina Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapobrihon. O gamos ang giampo ang kaluwasan sa daghang makatauhan. Gikan silangan kasadpan amihan na ningon man sa bagatan, humukan damay lamang kasing-kasing, aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila motuo ug moalagad kanimo. O kaluyo o Diyos o panalangini ang tanang ipablisingan sa imo makatauhan nga ang tanan mahimo gayod ng milagroso o epektibo silang paggamit niini sa masalana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. O itugot usab nga sa matag adlaw og gabi labi na nining adlaw Lunes ngang imong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga mambitan sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Tindog gikan sa imong giludhan og pasalamati ang Ginoo og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon o kinasingkasing nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang o donasyon alang niining buluhatuna
akong gipasalamatan si Caridad Lico sa Metro Manila. Ingon mo na sab ni Rogelio ug Nilia Pulusan sa Cordoba, Cebu, ni Misael ug Delia Godelos sa Dos de la Sor, Hindang, Liti, ni Nanay Crescenciana Loyloy sa Alihal Carmen, Davao del Norte, ni Winnie ug Norma sa Minglanilla, Cebu, ni Jedilyn Basoy sa Digo City, ni Aurelio Maambong Jr. sa Nibel Hills, Busay, Cebu City, og ni Nanay Hili Hilongo sa Kagagan, Puro, Kamote, Cebu. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kanasingkasing gayod og ang atong Ginoong Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Ugmang adlaw Abril 20 adlaw nga Martes ang ato nga mong schedule anha pagimuon sa residensya ni Nanay Emma Ferrer alas 8 sa buntag sa Magbalon Extension Market site Kawayan Masbate pagkalas 10 anha sa residensya ni Tatay Florentino Jimenez Senior sa Crossing Kabulihan Puro Placer Masbate pagkalas 12 sa udto anha sa residensya ni Susan Ugdani Saspa sa Centro Placer Masbate loyo sa munisipyo. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Tatay Carlito Rosal sa Lampuyang Pubic Corpus Masbate. Og amo anha diha mo si Sister Gisa Pilapil. Abril 21, adlaw Miyerkules. Dili mahinayon ang ato schedule sa Hilaitan Giholngan, Roja Street Giholngan o Himalalod. Tungod kay may balik man pag-istrikto ang kada boundary. Og sa Abril 21, gihapon, adlaw Miyerkules. Anha sa residensya ni Nanay Virginia Abunda, alauna sa hapon sa Bilis, Katayngan, Masbate. Og amo anha diha mao si Sister Gisa Pilapil. Abril 22, dili usab mahinayon ang schedule sa Mabinay ug Bais. Abril 24, adlong Sabado, anha sa residensya ni Tatay Norberto Siscar, alas 8 sa buntag sa Crossing Vito, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 10, anha sa terminal sa Sagay City. Abril 25, adlong Domingo, anha sa waiting shed sa Crossing Parabugang sa Estap Aguinaldo, Toboso, Negros Occidental, alas 10 sa buntag. Og sa Abril 25 gihapon, anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Caromba og Nanay Enriquita Sentina, alas 10 sa buntag sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Abril 27 adlaw Martes, anha sa residensya ni Tatay Gundin og Nanay Minmin Abasula, alauna sa hapon sa Mahayahay Poblasyon 1, Hindang, Liti. Abril 29, adlaw Huwebes, anha sa City Plaza sa Toledo City, alas 9 sa buntag. Pagkalauna sa hapon, anha sa residensya ni Janito Flores sa Sitio Aplan, Purok 5, Poblasyon Aloginsan, Cebu. Abril 30, adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Rodi ug Imelda Andrade, alas 9 sa buntag sa Caninsing San Francisco, Kamote, Cebu. Ug alang ni atong gusto mo tabang ni inimbulatuna, text lang sa kong cellphone number 0907-1111-550. Usbon ko 0907-41-550. Ug mas maayo nga sa di pa ka magpadala sa imong tabang motix kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. Ug alang sa tontig paminawan sa YouTube, pwede ninyo ihulog ang inyong mga tabang sa tong bank account sa BDO, PNB ug Metro Bank. Tanawa lang sa ubos sa description sa atong wali kada adlaw. Og diha usab inyo mabasa ang link sa atong website. Og kini atong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab pinagi sa YouTube, i-search lang ang akong ngalan og ayaw kalimot sa pag-subscribe sa atong channel nga Prince Lark. Og kun adunay mga advertise palihog ayaw i-skip kung mubura, pero kung taas pwede nga imong i-skip. Pero kung gusto ka nga makatabang ninyong buluhatuna pinagi sa mga advertise, pwede ka mag-play og daghan kada adlaw sa ato mga video dayon pasagdahil lang ang ma-advertise nga mugawas. Og hantod na sa ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang espiritu manakanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matuknan. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios ang imong kasingkasing, ipadala ang imong kinasingkasing nga halad o gikapulo kay Pastor Isto Jim Bation, ikaduhang Korento 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat ug ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.